Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Good day sa mga tigpaminawan o istoryang kahadlukan. Mipadala ko sa inyong Facebook Messenger kay gusto na ko i-share kining akong kaagi nga kahibulungan nga nahitabo diri sa ako ug unta mabasahan ninyo kini. Ako day si April, college student na ko karon ug kining akong i-share sa inyo ha. Nahitabo kini long years ago. Di na nako matimanan ug unsa na year. Basta naa sa early 2000 ni nahitabo. Dihang ang among eskwelahan usa sa mga misalmot di ay sa labing dakong fiesta sa Cebu, mao ang Sinulog. Somewhere amo sa south nga part sa Cebu. Di na lang nako i-mention ang lugar ug asa pud ug unsa pud mi nga eskwelahan. Usa ko sa mga napili sa lapas usa ka gatos nga mga estudyante para mosalmod sa labing dakong prestihiyosong halad sa sayaw para sa Senyor Santo Niño. Ang maapil ka as dancer para sa Sinulog, usa ka dakong garbo o pribilehiyo nga makapasundayag gikan sa amo ang hometown. Lami kay sa feeling, dako kayo nga achievement para nako sa amo ang school ang makasalmot ani na event. Kay lagi, isig pa si garbuhay na sa costume, props, ug sa mga sayaw performance, labi na sa street dancing ug ang pinaka-highlight sa event mao ang ritual showdown. Pila ka semana to ang among preparasyon nga gigugol para lang gyud ma-polish ug ma-synchronize ang among steps ug mga formations. Babad sa init, usahay gali mauwanan pa, dala pud sa kauhaw nga sa sige og practice. Dili di ay sa among lugar na hitabo ang katingalahan nga akong na-experience, kundi sa mismong lugar kung asa i-held ang sayaw. Sa mga nakadumdum o nakahibalo, kamo nalay mag-igo. Adlaw na dayto sa pag-blocking namo para sa final rehearsal sa usa ka eskwelahan sa Cebu ug didto namo na-meet ubang mga contingents sa lain-lain pud nga municipality nga nisalmot pud para sa Sinulog. Kada municipality naay oras nga musaka sa stage para sa final rehearsal ug final blocking. Ug kami sa among lugar nakasked di ay miadto og alas 2 pa sa hapon. Miabot mi sa Cebu City ato mga pasado alas 11 na. Sakay sa among municipality service vehicle kay hatod kuha magyud mi gikan sa sugod sa Sinulog hangtod na sa inighuman na sa event. Ug kay wala pa man to ang among schedule ato ug medyo sayo-sayo pa man sadto, nagkasinabot mi sa akong mga kauban nga moadto sa mi sa Santo Niño aron mo dagkot ug mangayo pud og guidance nga unta ma-perform na mo ang among sayaw para ugma. Dala na lang pud sa akong pagpasinog kay hapit naman pud ang ako ang birthday ug maayo na lang kay nakaduaw ko sa balaang bata. Pasakay mi og jeep ato padulong sa Santo Niño. Dihang nakabantay ko pagawas sa may gate sa eskwelahan. Nakakita ko og lalaki. Nagsalipod siya sa may gate ug nakasuot siya og pang skin tone costume. Nahibulong ko og nakasuot siya og pangingon ato nga di pa man karon ang adlaw sa pagsayaw. Nakaana na lang ko nga basing gituyo sa ilang choreographer na ipasuot sa ilaha aron maanad na sila para inigbutang sa ilang final costume. Di na abog at uhasol para kanila. Milingi ko sa maong lalaki kay curious jud ko nganong nagsuot si ato. Pero nahibong ko nganong wala man siya kuyog nga parehas pud niya og mga nakaskin tone. Gitawag nako sa akong mga kauban ug nakita nako nakalit nga milingi ang lalaki nako ug mipahiyom siya. Gusto unta ko mutan-aw pa niya apan nihudyat na ang akong mga kauban sa pagpadali nako kay mga adto na lagi daw mi. Pagduol na nako sa akong mga kauban, nangutana ang usa sa akong mga kauban ug ngano dong smiling daw kuno kay ko nagatan-aw dito sa may gate. Miingon ko nga, wa mo kakita atong lalaki nga nakaskin tone. Mismile man siya nako gud ug nibalos lang pud ko og smile niya. Miingon po dayon akong usa sa mga kauban nga wa ba daw kuno unsa o nakapamahaw ba daw kuno ko. Kay basi napasmor ako,
Wa man daw jud ko ni lalaki sa may gate ilang nakita. Nahibulong ko silang reaksyon o nganong wala man sila makakita. Nga klaro kaayo to nga naay lalaki sa gate. Miingon na lang sila nga may pag-iadto na lang na nimo sa santo ninyo ug di na magdaghan og storya kay gadagan ang oras. Maatong miadto na mi sa may highway o mi para na og jeep pasakay padong sa santo ninyo. Ug saktong nakalingkod na mi ug ako nga nakalingkod sa may pinakaluyo sa sakyanan. Padong na mi mularga ato. Dihang nakita na sad nako og pagbalik ang maong lalaki nga nag-smile sa ako kaganiha. Ug dali-dali dayon akong kuhit ang akong tapad nga sa Irish para ipakita unta sa iya ang katong lalaki nga akong gipasabot. Kapila ko nagsigig kuhit ni Irish ug moingon siya nga naunsa ba daw kuno ko nga gasigi mo daw kuno og kuhit. Ako nang tang isulti sa iya na naa ang katong lalaki apan milarga na ang among gisakyan nga jeep ug paglingi na ko og balik sa may gate nawala man kini og kalit. Wa jud ko kasabot ug ngano to. Blanko ang akong hunahuna samtang gasakay ko sa jeep ug naabot na lang mi ato og santo ninyo ato nga nakapangutana gihapon ko og si kinsa jud katong lalakiha ug nganong nagpakita siya nako. Nabaling akong atensyon dihang pagsulod na namo sa santo ninyo. Nagampo og nanagkot mi sulod sa basilika. Nindot jud kay sa feeling nga nakaduaw ko sa santo ninyo. Sa akong pagduaw karon, akong giampo unta nga maayo lang ang dagan sa among paghalad sa pagsayaw ug sa akong birthday pod nga unta hatagan pa ko og maayong lawas ug para pod sa amo ang pamilya. Tantong pabalik nami sa katong asa ang mag-final rehearsal, pagbalik na namo pasulod, gitan-aw na kog balik ang gate ug nabalik na sad sa akong hunahuna ang katong lalaki nga mipakita nako kaganiha. Milingi ko sa palibot. Wala naman tong lalaki hinuon. Nakapangutana ako, kinsa ka to siya ug taga-asa sad siya? Ug nganong sa kadaghan, ako ra man ang nakakita niya. Niagi ko ato sa usa ka classroom kay nangita lagi kog CR kay kaihion na kaayo ko. Ug nananghid ko sa akong mga kauban nga mo CR sa ako kay di na gyud ako makaya. Kaihion na kaayo ko ato ug nidali-dali ko og dagan sa may hallway ug nangita ko og CR. Paghuman ako at og pangihi, nigawas na ko og mobalik na unta ko kung asa to among kauban sa sayaw. Dihang nabaling nga akong atensyon sa usa ka room ug nakita nako nga naay tawo ngadto. Ambot og ngano tong oras ang murag naay energy nga gipaduol ako ang lawas didtong dapita para moadto ko. Sa akong pagduol sa room, naay familiar nga tawo akong nakita. Apan wala ko kaila niya o kinsa siya. Misiga ang akong mata ug nakahinumdom nako nga maudayng familiar siya kay mauday ang katong lalaki nga akong nakita kaganiha sa may gate. Milingi siya nako ug mismile na pod. Mong ako pod, mismile pud ko sa iyaha ug nakapangutana ko. Taga-asa day ka? Kita bi ako nimo ganiha sa may gate. Taga-asa pod mo nga municipality. Kaduha na akong pangutana sa iyaha. Mibalos ra siya og smile ug dayon ingon sa lugar nga taga-Karkar daw siya. Miyango ra sad ko niya ug nakadungog ko sa ihang tingog. Pero dako na kong katingala gyud ug anong wala siya ni uban sa ihang mga kauban og practice. Maong nangutana na lang ko ug unsa tuod ang ihang pangalan. Miana siya nga siya daw si Noel. Miingon pa siya nga good luck sa saya ug maha. Ug sa ako pud nga mga kauban di ay iingon daw ko nila. Medyo weird kaayo ang iyang giingon ato. Nagkaistoryahan na niya ug medyo awkward jud kaayo kay magsigi siya tan-aw nako. Pero ako pod nga nagsigig pangutana kay lagi curious kaayo ko niya. Ug usa pa sad nakabantay nako nga murag nausab ang ihang dagway while nagstoryahan na mi. Hilom naman siya ato ug wa na kaayo kong makigstorya kaniya kay nakabantay na pud ko nga murag taod-taod nako og sukan nga may biya aron mangihi. Oras na hapit sa among pag-rehearse di ay, tanaw na ko sa relo. Mao tong miingon na lang ko sa iya nga muadto na ko ug see you around na lang. Ug unya, miingon po ko sa iya nga adto na sa iyang mga kauban kay muadto na pud ko. Mao no to ang last na kong storya sa iya ug nibabay na ko niya para mulakaw na. Nahibong ko sa akong pagbalik nga ang akong mga kauban
Natagbaw na daw og pinangita nako ug diin daw kong ispidnuha na abot. Naganihar daw sila nagsigig pinangita ay nako ug ako nistorya ko nga nangihi raman gud ko. Pero si Irish akong giduol ug ako siyang gistoryahan nga nakaila nako ang katong lalaki nga taga Karkar nga nganlag Noel. Ug miingon siya nga di daw ko patakag storya og lain diri samot nagdayo daw ko numi ug di patakag salig dayon maski makigstorya-storya sa lain. Pagkahuman ato, misaka na mi sa grand stage ug nag-final blocking na mi sa amo ang mga sayaw ug asa mi mabutang para inig kaugmang adlaw sa amo ang sayaw. Pagkahuman sa among rehearsal, mitan-aw ko sa ubang mga contingents ug busy pud kaayo sila og andam sa ilang mga gamit. Ug napunta ako ang mata didto sa kumpol sa mga parehas na kong mga dancer ug akong nakita parehas kini sa gisuot atong nganlag Noel. Humana po day sila rehearse mo itong nakapangutana jud ko sa ilaha kung nakaila ba daw sila ni Noel ay parehas magyud sa ilang gisuot nga sinina. Pero sa akong pagpangutana, naglingi ay silang tanan ug ang uban wala makatingog. Maong miingon ko nga ngano di ay mga miga og migo. Naiusa nga nilugmaw ang luha ug ang uban wa nang mulingi kanako. Wala ko kasabot og ngano ug unsa ilang ipasabot sa ilang reaksyon. Nagduda na gyud ko og ngano apan gihulat lang nako nga naay mo storya nila usa. Ug miduol ang usa ka babaye ug miingon siya nako na di lang sa daw ang ngayon hisgutan si Noel. Ay ang uban daw nila nga mga kauban wala pa kadawat sa nahitabo kang Noel. Maong nangutana ko og ngano di ay unsa ilang pasabot. Kinsa si Noel ug nganong nagpakita siya nako. Dako na kong kakurat, dihang miingon ang babae nga ang kanang si Noel daw, bag-o lang daw na siya namatay. Ay nadisgrasya man daw kini samtang gikan kini nagpractice ug nabundulan ang ihang gisakyan sa usa ka sakyanan. Nang limbawt akong balahibo pagkadungog sa gisulti sa babae diri kanako. Ug gipakita pa niya ang hulagway ni Noel ug parehas gyud sa akong nakaistorya kaganiha dito sulod sa classroom. Wala yun mapugni akong balahibo nga namarog ug namugnaw ko pagkakita sa iyang hulagway. Siya gyud ang akong nakita kaganiha. Mihilak pag-ayo ang usa sa mga dancer na ilang kuyog pagkahibalo nga nagkakita mi ni Noel ganiha. Ig-agaw daw sila ug suod daw kaayo to sila ni Noel. Sukad pagkahibalo nako sa nahitabo kang Noel, wa gyud hinuon ko kasabot og nganong sa kadaghan sa ako siya nagpakita. Di ba kaha na ako'y third eye? Or paagi lang to niya na ipaabot ang iyang mensahe nga magudlak sa iyang mga kauban ug ipaagi lang niya sa ako Nang limbawt gihapon akong balahibo, human sa among taas nga panag-inistoryahan na sa mga kauban ni Noel ug nagkaila na lang hinuon mi kay parehas sa ramang pud mi nga taga-South sa Cebu. Sa adlaw sa pagpasundayag, mutuo mong sa dili, kita kaayo nako nga si Noel miapil og sayaw kanila. Suot pud ang ilahang mga kostyum. Murag wala ra para kanila apan kita kaayo sa akong mga mata nga si Noel lipay kaayo ang nakaapil kanila. Bisan ang iyahang lawas, wala na, pero ang iyang presensya ug sa iyang kalag, malipayon nga nagsayaw tungod sa ilang halad para sa sinulog. Hinuon, wala man sad ko unsaan ni Noel ug wala ra say nahitabo nako. Thankful ra gihapon ko nga nakiselebrate ko sa Pista Senior sa Cebu. Do wala mi nakadaog, pero at least dakong garbo nako nga nakaapil ko og gibuhat pud namo ang amuang best. Nalipay ra pud ko kay ang grupo atong nganlag Noel, sila ang palaran nga kampiyon atong adlaw ug paminaw nako. Gitabangan gyud sila ni Noel nga magkahiusa bisan wala natuod siya. Ug diri na lang kutob ang akong kaagi kabahin sa sinulog sa Cebu. Daghang salamat Istoryang Kahadlukan sa inyong pagbasa ug pagpaminaw. More power sa Istoryang Kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Godspeed and to God be thy glory.